guys, welcome to my channel, Mama Dil's Vlog. Karon guys, naman namin og paningod ko. Manghugas ako kay ini kung human og hugas nako, maghimo na pud ko og snack kay si Harold dili pwede nga dili maka-snack, hindi ka palis kay pangayo. Mga na nga ako sa ning hugasan ning akong among kinanan. Ang tubig nawa pod. Di pa dugay ni siya ning balik mo ani dugay ko nakapaghugas. Okay, akong gamit sa para hugas. So, maghugas ako guys. Wali ko sa tanaw sa akong mga shout out ko nila na nga nag-birthday gabi gapon. God bless you, Lan. Bundong dyan na siya guys. Mapalit. Magmangita dyan na si Harold. Salamat sa birthday nila ni Gabi eh. Bisan kami camera, ibo ka ayun eh. Shout out eh. Los dong. Ang mga pagmamangkon. Birthday nila ni gahapon. Dito sa bahay na. Dali ka man si nanay. Maghimo ko og hot cake para snack ni Harold. Kay request niya ni. Mo ni akong mga ingredients. Duha ka tasa nga harina. All purpose lang akong gamiton. Katasang harina, guys, sa duha katasa o duha ka itlog.
Unom ka kutsarang oil. Sa duha, tulo, pat, lima, unom. Og step mo tayo. White sugar unta ang akong gamiton, guys. Pero wala man ko white sugar, ito na lang ang brown sugar. Unom po ka kutsara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, og duha ka kutsara, duha ka tasa nga tubig. Excuse me, guys. Duha ka tasa nga tubig. Duha ka tasa nga tubig. Oh no. Dos. Ato ni siyang mix kan kay wala man koy powder, wala man koy kanang gatas nga ibak. Ako na lang mix kan sa powder nga Bear Brand. Nga, duha ay kakutsarang baking powder. Duha kutsarang baking powder. Karon guys, ato na ni siyang i-mix tanan. Mag-mix-mix na tayo. Yan. Sarap to guys. Ako hot cake. Okay na to ba guys, at magluto na ta. Okay na, dili na to uberan og mix. So mag-init na tayo sa atong kawali. Isang butangan primero og oil ang atong kaha. Dayon di siya magkapot. Very easy. Yung magawa tayo ng cupcake. Oh, mainit na. Ato na ni siyang pahinaan.
akong hot cake nga namilin. Kay, anam inigro magluto. So, bye!